kahandusanan, pauli namin ni kandusanang Gloria, kandusanang Chuchay o Churarat. Pauli namin mga kandusanan, humanami ng waog ka ng gabi mga kandusanan. Pakita na mo sa inyo mga kandusanan ang agianan pauli gikan diri sa bukid. Morning dalan mga kandusanan pauli. Mga kandusanan. Dalan paingon sa among mga balay mga kandusanan. Kandusanan pauli nami karon di ka nami sa Di ka namin yung mga Balangoy, balangoy, karlang. Gihangat gyud ko. Mapoy di tayo. Unsa may kasulti ninyo kandusanang Churarat o Gloria? Unsay kanang na-feel ninyo dito sa bukid? Kuan. Na-exercise gyud. Gisingot-singot kog maraming huyas. Ikaw Ganahan ikaw ko ba? kandusanang Chuchay. Exercise yun ni. Nalunhat. Dili ba wala ba ka gibati og kakapoy? Or na-enjoy lang gid ka? Enjoy lang kapoy pero among kwa nga enjoy. karlang mga kandusanan. Ikaw kandusanang Gloria, unsa man? Uy, ganahan ko mo subida mo sa kaubukid kay ganahan ko mang bira-bira unsa Talent mga pa tanong. niya. Oo. Kay Magtanong. katong panahon nga gibiyaan mong toryo. Katong kami pang toryo, naanad may uma. Oo, hantod naka-abroad ko, naka-online ko, nag-umarag gihapon ko tanang. Sige pa panawagan sa mo sa inyong kanghing mga laki. Hoy, Manawagan Graciano. pud ko sa akong kanhing lagi. Toryo. Bugat ba yan yung bangkit? Hoy, dong toryo, Sunod adlaw nag-uma na ba kalag-kalag na dong. Dito ka na Hapit masindihan na gyud ka na ko dagkutan dong. Maura. Magsindi mi dito. Di gani ka mo uli dong. Ala ka. Bantay yun ka dong. Dagko ng unod sa mga karlang. Bugat ra ba ni pero lami ni kanon. Tanan. Mauto mga kandusanan no. Mao ni si Chuchay ug si Gloria ug si kandusanang Churarat nga nanginabuhi lang na lang taon sila mga kandusanan kay wala man sila giuli sa ilang mga hinigugma nga mga kanghing laki.
Ayan mga kadusanan, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninohon. Thank you so much mga kadusanan.